Pipila ka lugar sa Davao Region ang nakasinati og mga pagbaha ug landslide resulta sa daot nga panahon nga dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara din sa Davao City nakasinati og street flooding ang pipila ka mga lugar apan sumala sa Davao CDRMO ni hubas rasab ang baha bandang tungang gabi human nga nito ang rasab ang ulan. Gawa sa Davao City Sara nakasinati sab og pagbaha ang ubang bahin sa Davao Region lakip ang Mako sa Davao de Oro. Kuha kini Sabado sa buntag dihang nangahulog ang yuta gikan sa bukid ug natabunan ang dalan nga sakop sa sitio Santa Jose, Barangay Lagumit sa Malita, Davao Occidental. Resulta, pakyas nga makaagi ang mga motorista. Tungod sa kahabog sa midahiling yuta, dili na sab matabok ang sinakong mga gulay o produkto sa mga residente. Aron makaagi, gisaka sa mga tao ang daw bukid na nga midahiling yuta. Gitabangan na sab uguyod ang mga motorsiklo. Sumala sa Office of Civil Defense Region 11, ang Davao Occidental ang labing apektado, labi na sa infrastruktura sa nasinating daot nga panahon, epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. So, naay karsada nga nag-collapse, naay karsada nga nag-landslide, then naay tulay nga naputol, then naapoy tulay nga obstructed kanang wala na, di na magyan, no? Sa Mawab, Davao de Oro, nadanyos ang parte sa usa ka balay sa kilometer 68 Barangay Tuburan, human midahili ang yuta kilid sa ikatukuran sa maong balay. Giabisuhan una ang pamilya nga kung mamahimo, dili una magtiner sa maong balay. Samtang nakasinati sab og pagbaha ang ubang lugar sa Davao de Oro, sa lungsod sa Mako. Dunay parte nga dili na makita ang konkretong dalan dihang gilunupan sab ang National Highway. Gipangsaka na ni ining pamilya sa Barangay Binuangan ang ilang mga gamit, sanglit ni sulod na sa balay ang baha. Tataw sab ang pagbulwak sa tubig baha sa gawas ni ining balay sa samang barangay nga gisulod na sab sa baha. Niabot matud pa og hangtod tuhod ang level sa baha. Napulo ka mga barangay ang apektado sa pagbaha. Bisag dili mo baha ang sapa. Saman sa Mako karon. Nag-verify ko gabi. O Randy, sa man nagbaha diya, sapa ba na o wala man kayo ang sapa, sir? Ang kanal. Ang kanal wala kaagwanta sa ulan. I still have to verify why. Sa Davao City, daghang kadalanan sab ang gibaha Domingo sa hapon. Sama sa Tibungko, kung asa hinay ang dagan sa mga sakyanan tungod sa baha. Ilalom ba? Ilalom, uy. Sa JP Laurel Avenue, Bahada, Corner Mamay Road, daw dagat na ang kalsada ug mubalod na sa matag pag-agi sa mga sakyanan. Natumba na ang poste. Baha kay diri oh my God. Sa San Antonio, Agdao, gikabalakan sa mga residente ang pagtahirig na sa poste sa kuryente. Abot hang tutuhod matud pa ang level sa baha. Mihumok ang pundasyon sa poste, sanglit gikalutan sab og drainage ang gikatukuran ni ini. Hinoon, gilayong giplastar sa Davao Light ang poste pagkabuntag. Sa SIR Phase 2, makita sab nga nang lutaw na ang mga basura sa daw dagat na nga tubig baha. Sumala sa Davao City Information Office, walay casualties og danyos nga na-report atol sa pagbaha. Wala say natalang gipabakwit. Nagpahikayo na og clearing operations ang Ancillary Services Unit og Sendro atol og pagkahuman sa baha sa dalan. Sumala sa Davao CDRMO, mihubas ra sab ang baha bandang tuwang gabi diyang mihunong sab ang ulan. Sara dugang sa datos sa OCD11 so kanya na monitor nila ang daot nga panahon nga dala sa ITCZ niadtong May 18 niabot na sa sobra 500 ka pamilyang apektado sa mga pagbaha o rain-induced landslides nga nasinati dinhi sa Davao Region. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.